Ang atong cell number nga pwede mo manawag sa radyo during live, ha, o pwede mo mag-text is 0915-483. Blood pressure nimo para mo cope up sa imong motion. So, muling ko sa at least mga 5 minutes bago ka makuha imong blood pressure. Okay? Kung ano, hindi na 5 mg ng amlodipine. O dili before ka makuha blood pressure nimo, muling ko sa ka mga 5 minutes, mga na hangad-hangad sa langit. Pag gumanaya nimo kuhaon ang blood pressure kay musaka gina siya kay maglihok-lihok og kagod. Mo ang palingkuron lagi ka before mga pila ka minutos bago ka kuha ang blood pressure. O tama na siya. Ako tulog ng normal man, ginagawa na itong kinaingon na kuha nga. Lagi. Wala na yung problema lagi lang. Kuha na siya. Normal gina siya. Bisag kinsang tao nga mo pa'y paghigda. Ang mo pa'y pagkatulog, mo tindog. May lihok-lihok kon. Musaka man gina siya gamay. Muna mulingkod sa ka. Pahuway ka dali. Bago ka makuha sa imong blood pressure. Muna tama. Naputawis din akong ulo eh. Ikaw yun. Warrior. Di ka kaya ba? Padato yung doktor sa imo ba? Hindi, ako lang nagulat ko po yung hindi. Wala ka na itong Martes. Lagi. Nag-upir ako. Gusto na kong inom ng miligram. Ayaw. Tama na. Tama na gina siya. Ayaw, sige cambio sa imong tambal kay maglisod imong doktor kung say adjust na ana pagkuan siya ray mo adjust ana ayaw pataka. Ayos no. Okay? Yakap ka lang, undang ko gamay yung running na pa kung isip sa swimming. Hmm. Okay na, no? Okay ra, pero dili niyo biglaon na siya. Kinahanglan daghan pa gyud ang running kaysa swimming. Ayaw bigla kay lahi ang swimming kaysa running. Wa man siguro kag kuan, wa man siguro kakitag balyena nga kuan nga payat no. Lost na akong weight no? Ah? Sa swimming. Nag-shift lang siguro. Nag-shift lang siguro sa ang imong kuan. 2 hours man ko mag-swimming. O lagi, at least kung ayaw diretso. Basta ayaw diretso ah. Okay? Sige. Okay, may butag. 0906-870-2592. Sa tinuod mahigala, ang immune system, muna pinakalisod nga subject matter sa medicine. Pinakalisod yun na siya yun. Kay mag-istorya na gani ng among professor alil-alil, dito sugod-sugod na dahil mag piyong-piyong ginom-ginom, ay wala na. Basta lagi ka ng pag magsugod na lang ng mga DNA, mga ribosomal messenger, ay Santa Cruz Digos, wow piyong ka kay 15 minutes lang na istorya niya, pagka-boring pero sus halos tanan sakit mga manang tungod sa immune system. Pag makasabot na ang medicine about immune system, matingala gid mo ana kamo mga batan-on nga tigpaminaw nako. Mga wala ng antibiotic ba? Mga wala ng mga para sa sipon. Mga wala na mga para sa ubo. Wala na mga wala na sila ba kay ibuan naman nga unsa gi tambal anang ubuhong ka. Sa immune system lagi kung makasabot lang yun ta sa immune system ay gara. Wala wala gyud ang atong kanang mga tambal nga nasa market. Samot ng kolesterol. 0906-870-2592. Dok, pwede ba mo biyahe kung naay hubag sa heart? 55-year-old female, tagom salamat. Kanang dili? The only indication nga magbiyahe ka, laban og eroplano nga nakita sa imong ECG nga LVH o sa imong chest x-ray na left ventricular hypertrophy. The only contraindication nga di ka pwede mag-travel kung nanghupo na ka. Kay halos tanan above 60 years old, mudako man gyud ang kasing-kasing. Mudako gyud siya, pero kung okay pa yung function, ay it's not a contraindication. 0909-284-1870 nganong magsakit man ako boobs unya ngul siya, female 18 years old, thanks naga-expand pa na imong boobs dai, so expect nga magsakit siya kay naga-expand pa na siya. The moment nga maabot na ang iyang limit, ang average size sa imong tutoy, mawala ng sakit. Kay ang atong tutoy wala na siya ang inyong tutoy dai ang inyong tutoy wala na siya expanse.
So nagahinay-hinay bukad, nagahinay-hinay bukad hantod nga maabot mo og 25 years old. Kung karon 16 years old mo, 18 years old niya, gamay inyong bulbs, ayaw mo kaguol. Ayaw mo kaguol kay mudako na siya. Hinay-hinay, labaw na yung mabuntis ka. Bahala na way tatay. 0908-584-2047 babae, 75-year-old na ay dugo akong ihi og sakit akong puwerta. Kinahanglan ba ni og operasyon sa pantugdok? Nga nung pantog man in taon. Kung ikaw mo opera pila mandok, dili in taon na no? Kung naay dugo sa inyong ihi, duha ang source ana. Sa matres, sa cervix, kaning sa dito sa reproductive system, or sa at duha tulo. Ikaduha gikan sa inyong urethra o sa urinary system. Ay katulo gikan sa inyong lubot. Sa babae tulo ka source, sa lalaki duha ka source. Uha. So dili na siya diretso operasyonan, pangitaon sang source. Mao lagi na. Kung ang giatubang ninyong doktor, magpataka lang, iratsada mo ba? Ultrasound sa uterus, ultrasound sa kidney, ultrasound sa matres, pap smear, kung babae pap smear, unya, bisag kung saan lahi mo on. Pag lalaki na po, ultrasound sa KUB prostate, PSA, colonoscopy, kay wala man gi-examine kung asa gyud gikan ang dugo. Mao na siya. Hello, good morning. Good morning, Doc. Morning. Ato bitaw si Mama, Doc, ba nga katong wala na magpapili kung ultrasound? Oh, Ba, di lagi sa ganahan mo kaon, Doc, ba? Magpigwa siya. oy. So labot ano sa kasing-kasing. Basig di mo taga-aganahan nga kapag kaon niya. Inyong dilian. Wala, oy. Parang nga yung kaon, katong karne, hindi ka nang buwan. Oh, ano man nga di mo sa ganahan. Basig nangayan ganahan siguro sa bitson nya di nyo tagaan. Pagkaon ka ng bitson. Wa man siguro ka manghatag. Taon na, Doc, nakikita ko na nag-umiprazol, Doc. Oh. Ki-inject na guna sa taon na. Nya Ang sama na, Doc, para asa na umiprazol kay, Doc? asa ko na acidity sa tiyan. Oo, may brasol man to kay sa una gi-inject man na siya. Nya na nakita dito sa iyang tiyan, gi x-rayhan, gi kuan endoscopy nakita wala. Wala man, Doc, di ba ultrasound man na siya nga ibasa di mo okay man to. Oh, di man makita ang ulcer sa ultrasound. Ah, Oh, upper GI man og kanang kuan endoscopy. Mo na siya pangitaon. ano ba dahil to? May brasol, Doc? Padayon na lang basi pag mawala mo nang gitawag og eye to eye. Bata-bata. Wala, Doc, wala resita. Ang kapalit man kay kuan man na over the counter gani na. Ipatanaw sa imong nanay day kay basig lain ang problema na. Ah, Hmm. sige. Ha? Sabi, Doc? Pwede good? Sige. Okay, nangutag. Kana lagi akong ginaingon sa inyo may gala nga pagitaon ang root cause para sa iyang giingon. Kasukaon siya. Basig dili sa ulcer. Basig nagataas iyang blood pressure, mo kasukaon siya. Di ba? Luod. Anong luodon man kunang? Kadok. Oh, basig ulcer, basig na cancer of the pancreas. Basig na ay nagabakfire kay wa say libang nga tulo ka upat ka adlaw, daghan kay na pangitao ang root cause ba? Kung symptomatic ang ihatag sa tambal sa inyo, kasukaon ka, sige tagaan ka og. Bisa kung saan na ipanghatag para mawala ng suka. Para sa lipong may gala. Yan na yun, magkatawa ko ba? Kada na makita na ko ng tiguang lipong, nagibitahistin ba? Bunamin, sir, ikaw Santa Cruz Digos, unsa man tao na hiwa man nagipangita ang source sa iyang lipong. Intaw noy, daghan. Gikan sa anemic, stroke, gikan sa gikan sa Meniere's disease, ay Santa Cruz kadaghan lason nga no malipong kano. Daghan yung kaya niya, tagaan lang bunamin. Hay! Mao. 0956-600-56 o prasapo ng katol. Ala, nangatol na daw siya. Unsay ginahimo? Cetirizine dayon. Nya ang cetirizine, unsa man ang cetirizine? Kala mo, binuangan no sa tabletas kay madtong na sa inyong utok niya. Dong.
kanang katol ni mo dong, wala na dong. Mo na trabaho sa citizen, no? Ha? Mo na trabaho adto sa utok. Kunya wan ulog-ulogan imong utok, maingon dai dong. Ay guna nga katol to. Ay guna katol. Kay dili man man to sa katol dai. Wala man na to sa katol. Dito na sa imong utok man to ang citizen. Hello, good morning. Good morning, Doc. Morning. Kung estudyante ka si City at si babae nung panakita siya sa Facebook na tampok, niya nagbayad kay inom ng apple cider nga tulong kalutsara niya sa kulang tubig. Mm. So, di mo tama siya. Aw, Ano niya sunod, Doc? madugayon ana palahubog na imong anak bay ba? Ha? Madugayon ana palahubog na imong anak bay. Kay binigal Kuan City Bernice bitaw sa bahal. Lami kay na ba kay suka naman. Ay mo payat yung kagay kay sunugon man nga tay. Ginoo ko. Oh. Oh. Nya, usa may gamit anang apple cider dong sa Amerika nga binigar man. Suka man. Ura nga tuba na to dire ba? Pastilan. Muna, ina siya dong nga kung gusto siya magpapayat, ha? Mangita sa uyab nga maldito. Payat gid siya gid. Ay, di na siya magulo. Na kay muna iyang chromosomal aberration. Ay, mao. Gyud. Dili magistorya ko ana unsaon pagdieta kay daghan kay mga batanon doon nga worry kay sila nganong tambok sila unsa ba. Pero dili gina siya makaya nga na kay destructive kayo ang dietang ilang ginahimo. Okay? Sige magbutag. Daghan kay kog topic may gala unsa usay maglibog na lang ko kung sa istoryahan ako diri 0956005659 Dok. Palihog kung pwede ibalik tong topic unsaon ang exercise. Ulahin nami abli radyo salamat. Deka Homes Tugbok Davao City. Ay ambot og kano sa ba to gi-replay gani siya Royal gapon? Kato gani exercise nakalimot naman ko. Gapon siguro to no? Ilang i-replay na mo to may gala ayaw mo kabalaka kay basta mo tune in yung sa doktor sa kahanginan kay ang ginahimo gyud sa namo dire basta mag-opera ko o mamayabas. Kung dili mag-opera mamayabas. Nag-replay gyud mi, mag-replay gyud mi og kanang mga topic nga kuan kay dili man siya mapasok ning dili mapan-os ning akong istorya dire sa doktor sa kahanginan mga ala di para sa politika sa mga kuan mapan-os man. Ang unless nga gikan ka sa tao na himo kang alien di na pwede imong ubo sa alien. 0906 656 3648 unsay trabaho sa omeprazole sa gi-ulcer doc maayong buntag. Gwapo ni pangutana. Ang omeprazole mahigala dili na ingon nga mosiminto dito sa inyong ulcer. Wala dili na niya trabaho. Ang trabaho sa omeprazole i-reduce niya ang gastrin. Unsa nang gastrin? Muna siyang hormone nga mag-stimulate sa atong stomach mag-produce og hydrochloric acid HCl. So muna trabaho sa omeprazole. Dili na sa ingon nga kung napoy hyperacidity iyang kalabanon ang acid dili. Iyang isuppress ang gastrin or gastric cells nga nagahimo og gastrin. Kuha ninyo? Kung sa naay mangawat sa inyong balay. Di na pwede niyo barilo na inyong kawatan sa inyong balay kay mapriso man pud mo. Inga naman na siya. Mong tawag yun mo pulis. Di ba? Katong kawatan mo tong ulcer. Katong pulis mo tong hydrochloric acid. Ikaw mo to ang gastrin. Mo to iyang kuan sultian niya ang tag-iyas balay nga ang omeprazole. Mayon na siya nga adong. Pulis na ikawatan diri. Hello, good morning. Kumatalak ba sa batok pa? Itlog. Sabay kasi ko sa itlog ang isa sulit. Isa na di man sulit mo naman tay. Humok. Normal na. Dili ay. Ang duha gina sa mura gina siya
Murag yun na siya, ang imong itlog, murag yun kahumok sa imong ilong. Oh, dili na siya, dili na normal. Oh. Dili oy. Kuha na siya, varicocele na, mga cyst na siya sa itlog. Pero okay na siya, may sakit. May sakit. Maski na, Sama ano? ultrasound. Pwede yung physical check-up ano kung na yung ultrasound? Eksaminon yun sa kung unsang klase ng imong itlog. Basig, kanang itlog maalat. O, bulok ang itlog. Tama kay isa solid nga lingin niya, isa nga di man kay lingin naman may Nabugol-bugol. no. Ang isa na siya kay nakuan, napaso na ang sperm ni mo diha kay way gamit. Once a week. May naimo kay once a week kay kada week man to uban. May pag kasi just kidanong pa. Malito jud ka kayo ha. Sige. Okay ra niya no. Di patana yung ultrasound sila gina. Mahal man ultrasound pila ka 112. 112. unsang klase ultrasound pangalan? Ultrasound of the scrotum. Scrotum. Pwede na mo dito lang ko sa laboratory. Ambot lang kung dawaton ka. Basta ingon na nimo Dr. Kagapi, mudawat man na sa bikan sa Trento pa ingos mapasa paano. Mudawat man ang uban hospital. Nabitaw ko nabitaw ko pasyente sa Marble ba. Adto siya sa ilang hospital. Ingon Dr. Kagapi, kinahanglan lang ko ultrasound sa prostate. Ay gidawat in tao na siya kay nangasaba naman siya. Dr. Kagapi biya nang sultihan na ha. Sige. Dadon na ba kung pangalan ay? 0926 801 sa ganin si 801-9801 kanang na ay diabetes og dili o wala nag-inom og tambal, madaot daw ang kidney. Salamat taga Panabo. Alangan kay ang imong sugar day over na kay imong sugar, diabetic ka, maadto man na dito sa imong kidney nya, dili niya masala, dili niya malabay kay tungod ka dagko kay molecule sa sugar. Muna madaot ang imong kidney tungod kung na kay diabetes. 0906-061-6066. Unsay maayo buhaton sa case nga endometriosis. Salamat. Panalanginan ka Permidok. Salamat. Endometriosis mo na gwapong pangalan sa dysmenorrhea. Kung dili ka kaantoy sa sakit kada menstruation, sakit imong puson, tanggal ang matres. Hello, good morning. Hello, good morning, miss. Say ato, miss. Hello? Yes. Ay, ka na mga kanan lang ko do. Kani akong anak dok ba, babae, 42 years old. Katubihan yung si Mana dok. Kalinturan niya siya, nanahan siya ay tonsil dok. Yeah. Kanya karong akong isang adlaw to Martin, pagkita sa doktor, kanang ipagahan siya o Siroxin 500 mg dok. Tapos tungkol karon, kayo nakadlaw nga inom, ay, magyapang ang ubo dok. May payang ubo kay gahi pa. Nakunaminaw ka ganihaday, di lagi ang antibiotic mo yung patambal sa ubo day. Ang immune system siya magpatambal. So meaning, ang katong antibiotic nga inyong gigamit, dili sa tugma dito sa iyang kagaw nga nakuha sa iyang tutunlan. Kuha niya mo? So, ibalik sa iyang doktor, inda nga, Dok, di man compatible to imong antibiotic sa ubo sa kong anak. Pay taga daw kog medyo drug of choice dia, Dok. Ngano nimo? Okay? Ano? Sige, may buntag. Mao lagi ni mga higala. Ambot lang kung magkasabot ba mo niya akong ginasulti. For every disease, for every bacterial infection, na ay drug of choice. Nasa drug of choice. For example, kalibang ka. Naidugo. Pag human, mawala ng sakit sa tiyan. Metronidazole ka, amoeba mo na. Pero, nagkalibang ka, way sakit sa tiyan. Magpurot-purot lang na imong lubot. Kung sa may tambal na, ciprofloxacin. Dili lumutil. Dili siya diatabs. Kuha ninyo? O ubo. Pag ubo ni mo nga na kauban sipon, kailangan ba dagang antibiotic? Dili man. Pasag din na siya, maayo nag-iya ba? Kung nag-ubo ka, nya walay sipon, sige hutoy. Nya hubakong ka, ay
erythromycin base ang akong ihatag sa imo kay hubag kung biya ka. So naay lagi drug of choice, dili na pwede nga madto mag doktor bisag unsa la ipanghatag. Kadaghanan taganay kog amoxicillin, patay. Sa una ang uso amoxicillin. Ha? Paghuman sa amoxicillin, cephalexin. Paghuman karon, ang favorite sa mga doktor ko amoxicillin. Isa ka tuig in taon may nagtuon anang pharmacology ba na specific nga tambal ba para sa specific nga sakit. Tama itong iingon ni Tito Soto ba nga ang gawa na ang bala para sa iyo. Ha? Tama ba to? Tama to rin? Gawa ang bala para sa iyo. Unsa tong siniha to? Tito Soto man to, no? Oh, Big Soto dai, Big Soto. Oh, mo nang gitawag na ako nga gawa ng antibiotic para sa imong ubo. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Ay, nang. Di ka kadungog na, di ka kadungog. Dali kadungog. Tawag usap. Tawag usap, tawag usap. Kay di ta magdungog, masuko na taga-Turil. Sige, hello. Okay. 0955-135-5401. 43-year-old lalaki malita, dili kayo kabawas kung pugson murag na ay mubuto sa ilalom sa tinai. Di ultrasound clear daw, pastilan. Dong di lagi makita ang tinai sa ultrasound ha. May pataka ang ultrasound eh. Di ultrasound. Unya musakit man gihapon ang tiyan. Lugaw lang iyang makaon. Sus Santa Cruz Digos. Maalang nga. Kada lihok ultrasound. Kada lihok ultrasound. Unya ang makita sa ultrasound in town, liver, common bile duct, pancreas, spleen, kidneys, prostate, urinary bladder, uterus. Ang uban di na makita. Nya, kung imong problema na tinae, di na makita doy. Di na makita sa ultrasound. Ang kinahanglan gini mo siya is barium enema. Mo lagi, usahay lagi usahay lagi magawas na akong mga pi. Mga pi. Naunsan man tao na imong doktor nga mag-request og ultrasound niya tinay ang problema. Hello, good morning. Good morning. Oh, unsay ato dai? Ah. Masig di siya mubaba dai. Di gyapon na siya mubaba. Basig maski nga dili niya undangon ang anti-cholesterol, di na mubaba yang cholesterol. Maski pag mo di lagi siya muundang. Kasabot ka? Maski pag dili siya muundang. Dili na mubaba. Bisa pag-usaon. Oh. Oh, exercise sa gulan nimo problema, di ba? Payat jud ka gyud. Laki, mo na pinakamaayong tambal sa kolesterol. Ha? Tagaan kag bana nga buyagon? Ah. Payat oy. Okay? Oh. Ini undangi oy. May problema. Undangi na. Sus. Gidato lang na ninyong tag-iya ng kon ba? Kolesterol. Pastilan. Okay, sige na. Okay. Kung mag-replay gani may og mga kuan, mag-replay mo. Baski familiar kay akong gina-istorya sa inyo, basi nakadungog na mo ingana. Ayaw ninyo kuan undangi. Kay daghang kay kog mga hints nga ginasulti dito nga wala ninyo na cuts ba, wala ninyo na dap na sa Bisaya sa cuts nadako. Nakuha, nasabtan. So, paminawan niya all throughout para naagid siya impact sa inyong ginahimo ba. Kadaghanan sa nadato ang drug company, dili in taon ang pasyente. Tinuod pa may gala. Ang dato karon ang drug companies, dili ang pasyente. Si Dr. Kagapi ni sa doktor sa kahanginan.